Israel, daigo ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, hosana sa kaigtasan. Hosana sa anak ni David, ang hari sa Israel, daigo ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, hosana sa kaigtasan. Hosana sa anak ni David, ang hari sa Israel, daigo ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, hosana